So guys, nakadere karon. Nagbaligyag baseball. Watch and learn and fighting forever. Ah! Hi guys. Hey guys, Welcome to my guys. nari kape dire guys. Katong ako kay kanin niya guys, may kape guys. Ayo pag-pay na ako sa iya. Bito na bito. Kailan nag-fame? Doon ako ganyan. Moga. Kalimot. Ay pag-pay na ako, daklon na karon bagay tabi. Go. What's up guys in Everlasting Karon pa ko kita nimo. So, hi guys, miraculous. Miraculous. Nabuang sa miraculous eh. Asa din ang salida? Kapitan ninyo. Guys, channel ko. Kaning kape. Wala sa nig magtudtod, mana kag kamo. Pero di day magkakamo. Wala na ta America na chika charagang birthday. Oh, siya na tata. So, nga gwapa kay nga kuan. Tindero, kitindero. Yan ay nipalit. Nipalit siya. Okay, nipalit nun ko. So, karon guys, nagbike siya. Okay. Gawon. Tagpila na ang ako kamera. Tagdos. 2,000. Barato ra, kaya ko yan. Oh, Pero hindi ko yan kaya, pero pag siya, hindi na niya ako kaya kasi lami na sa lawas. Gago! Gago! Ha? Palibitin ka, ikaw ako bawaso. At lanini, butin, lanini po pagdali po. Okay bawaso eh. Lanini ka pagdali. Dahil ko dong. Puno pa nga iyo. Apo na doon. Gabay. Yo, what's up mga? Ambot lang. Gago! so what's up ninyo mga doko? Karon nga doko. Wala, by the size. Nagbaligya sila kan kay lami kay mo negosyo karon no. So, karon pa ko mata. So karon nga ako bakala no. Karon pasad ko kita nga daghan customer no. Pau. So, karon pa daw siya nagkakita. Pero ang iya pagkita ni sa uban. Di siya kita na ako. Ngita ga mo cute na raspaw. At mga Daniel guys. So guys, happy 375 subscribers sa tanan. So, road to mythic na. Ang iyakan. Gago! Gago! Gago. Gaging. Gago! Get. Get. Go. Marano na podcast na smutso. Kermatik ma. Sige maramisu. So guys, namaligyan mig kuan. Nagahanta mo tips kung saan paghalin mo diyot ang among mga tinda. Ganda mo tips. Una, nami kay kag pamaba. Anang still stock parang lami kini siya. Para ani, pareha pa ka lami pa nimo. Lami pa sa pero mas lami ko ani. Tilawi ko pero mahimo lang ko. Gago. Gago sa do. Ato dili mag one tip ka. Tips dili. Road to 1K ya subscriber. Hope nga dili ma 1K nga mo. Ang ako ang iya lang. Mas kay wa man ko yan ko. Manunang na. Kusiyo ni. Support tayo mo sa RJ Pasilan. RJ Pachina naman. RJ Pasilan vlogger. Subscribe mo na para click your bottom and para update ka sa iya mga white tao. Gago! What's up mga kaguran? Oh, kaguran no? Kaguran. Kaya, sama nimo. What's up mga animal? Gago! Ikaw. Say mo. What's up mga iro? Nero. Okay, bagol no. So, ako. What's up mga kape? What's up mga kape? Hey, what's up? Kape is life. Kaya ano, ang kape maora jud ni siya magdugay kay siya. Di jud magdugay. Maurot man nga ako din. Wow! So guys, nagana sa tamog tips kung unsaon pag timpla sa kape nga lami kayo. Una,
Butngig ini tubig ay butngi og kape. O yung imo ganina ro. Nga asin ibutang. Para ang lasa. Asin ni tubig. Asin ni tubig. Tinangga Baka na ibutang. Pangan sa asin ni tubig. Aw. Di na na ini ni tubig ha. Asin ni tubig with tubig. Asin ni tubig. Ito. Asin ni tubig. Una magbutang kag tubig ay butngi kape. Asin ra. Para ang tawagan na brand. Asin ni tubig. Kape gihapon na siya. Kape gihapon na siya. Kape gihapon na. Dito man ang kape kay wa may asin. Wa may kape day. Wa. Wa may kape. Asin giti tubig ron. Di ba yes? Yes. Yes. Wow. Yun. So, asin ni tubig ko niya, ano, kape. Yan. Kung kanila, may kape. Kanina kape, mang nainom lang ko ani. Ngantos ako kay Choco. Mura sa ang Choco, mura sa nagsiyag horror. Eh ang kauban sa Choco, Chaka. Chaka. Ito. Kasi mo na guno, bugo sa nananaw. Bugo ka man nananaw. Nananaw pa mo. Unsa ang talal mo may paglabay, yabo na na eh. Iyabo na ninyo kay wa may gamit tigay. Magdap mga iya mo. Yabo daw iya. Iyabo. Kape man, what mo. Resulta sa kape no nga wa giinit. Gibot ngan magasin. Oh, asin ni tubig to. Kape. Palit mo ang new brand, asin ni tubig. Diputos na siya og kan pak. Yan nagpormahaan, nagporma. Para makasabot mo nagporma box na sa porma. Nang soda na asin ni tubig. Sabot kag tinimpla na nadaan kisudog sa shi. Ba sa patis ba? Parang siya mo. Ana ba kanang kan ba Starbucks? Agay. Pakiti sa kan mo. Ngadto maligo na sila. Kay wa may trabaho. Way trabaho kay maligo sila. Bawal man ang. Yo ara ko. Sa magkatrabaho ka way naligo. Ay. Kan. Ansa dato? Bay. Pardon your answer. Bay. Pardon your answer. Oh. Sa pagkaligo mo may trabaho. Kan. Di magilis para makatrabaho. Unya unsa pag ilis kung naay trabaho. Di mo sub sa eskwelahan para maka kontraksyon. Wow! Contraction. Tara na. Gago. Paano lang may kami na lang. Resulta mga kape good mo ng ano. Hey, legendary. G, sambaso. Legendary. No. Kape yo. Ngaya. Nakoy tayo tuloy akwan, hatag. I-post muna. Ikaw din. Ngit. Gilang. Ang sa grupo na makaon. Fishball. Ikaw. Di mao. Ikaw sa grupo na makaon. Ha? Grupo nga makaon. Mitcher Garden. Mitcher Garden. Dito. Ampon lang mo. Oh, ampo na lang ampo. Ampo. Team Pura. Good. Check like kalaka. Bawag pa. O team Pura. Team Pura, grupo magawa na. Wala ka na ka. Buong. Ngit. Pagpalito, animal. Lami kayo. Duhoy. Lami kayo. May kayo. Imo ato bang lami kayo? May kayo. Ang bito hanga sa day. Sa anak ko kasi yato ito tama. God. So, karon guys. Bisaya lang may kay mao man niya mong lengguwahe, mga animal mo, biste. Mo na ina mo.
Kama na, di mo na pwede mang yawa-yawa. Di ba, pisti kang animal? Panuhay sad ka no. Dili ko panuwi kay naibog mo ko niya. Chala chala ta chala ka chel. Okay. Di ka panuhay kinaimog. Anak ka ni birthday. Ikaw bay, unsay hugot nimo? Nantay ko hugot sa kinabuhi. Yan naman. Nothing is forever man daw. Oh, Nothing is forever. kapi-kapi lami dire kay na. Bisag init kayo, kapi-kapi gapon. Wala. Saan siya? Aldo. Eldos. Oh, sorry. Give me the ball. Give me a yab. Give me a crush. Pero when idawat na ako. Oh. Chakala chara chara birthday. Oh, wala ni. Ano pala? Oh, sorry. Give me a ball. Give me a cross. Give me a long. One, pero when idawat na ako. Chikara birthday. Ito man ma-idol? Ito man ma-idol. Anazara Agor. Anazara Agor. Nagilingon ng ano ba? Karon guys, di na ko sikat siya na lang. Sa panganin mo. Mimi. Sa panganin mo. RG. Pangarap ko maging Bato bang sundalo sulti para ka, marin bruto, ko di ka. RG Pasilan. O sa panganin mo. RG Pasilan. Manang vlogger na mo, nabasada. Okay. Anak ni mama niya kasi Jima. Jima. No. Amo kay Jima. Happy Mother's Day. Pertahan kayo na. Doy. Pertahan kayo na. Wa man kay may kadawat. Basta wa kay kwarta. Makakwarta na. Alam mo? Pag nagpusto no, kung apong madus mo ano. Hi ma. Welcome to my guys. Happy Mother's Mama. Belated Mama. Hi di ay te. Kagwapo ko na. Ulo. Ulo na nagyapon. Kita dito. Ate na kay Coco. Uy, Ate na kay Coco. abay. Unsa man ka bay? Hila ka bay? Buang na ka bay. Hila ka bay. Kama na. Hindi klaro magtulyaw. Sa Diyos. Agwat. Sa Diyos doon. O sa vlog. Manggay vlog. Pag vlog kaya di ka kamao. Pagdali. Let, pagdali let. 20 ka hotdog. 20 ha? Ha? 20 ka hotdog. 20 ka hotdog ha? Oh, ha? Sige. Malaman. Oh, 20. 20 lagi ka lagi. 20. Baiti ang nandok at Mandi doy. Oh, 20 ka hotdog. Oh, sara may nakabuok. Jis. Oh, sara nakabuok. Mahala ka. 10 minute. Ni doon. Oh, 20. Magay 20. Di mo palin, di lang ka. Ay, 50 ka pulen. Magay 20 kay Jis me. Pambulo, sikit. Cash yes, pinda. 20 may hotdog. Jis ka Jis. Hoy naman na magapon. Kaping matapang na kaya kang paglaban. Dili 20 mga. Ako man na. 20 katlog no. Oh, 20 kay hotdog. 20 katlog. Sikit. Hindi ka mag-deliver pa ko. Ikaw palit. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day sa Kuyab. Bukani. Happy Mother's Day ko sa Kuyab sa kumami. Idol, mami, I love you. Ana. So, karon guys, nata dire sa tropang MM. So makita ninyo guys. Mao ni ang inyo makita. Kung hap-hap mo guys, pwede rin ninyo kitaon. Lima daw. So, subscribe to my channel guys. Channel to my subscribe. Uy, magdala libre sa inyo noy. Kanto violation mo ha. According to kwan. Kaya ako na Diyos, ito ka ko. Demokritos. Demokritos ano? Kritos. Abot sa philosophy. Magdali pa. Kritos ha. Ito pa pa, balabayin te. 20 ha, 20 ka buk. 20. Nasa dang naman siya. Kumain lang ako. Ay, kung lima be.
Brad Naki. Kami tayo bird na. Wa makapon. Bird na. Wag out ko. Ako dalo lang 5. Ay lagi ta po man. Yan na dito bird naki. Long. Boss, boss. Brad, asa mo Brad? Ang inyo, ugma pa inyo. Sana man dayan. Ay, ako dia. Oy, 5-5 mo. Ako dia, ay. 5-5. Ha? 5-5 sila ba dun si Ako, uy. Uy, wa pa na nikaw ni buong ka mo. Pako ni kaon. Lima ka tempura. Uy, katilin man ni. Tagarog 5-5 si dun si Kon. Hoy! Si Jamil. Pako ni kaon. 5-5 sila tulo lang. Pako ni kaon. Yatag na mo. Humana mo gapol. Dapo sila po. Ha? Sila. Sila na ni Mogi, sila na duwa. Kamu na to. Bago na Jumil. Uy, katilin na nay. Di, si Jumel na. Si Jumel doon nagkukulay ka na ni. Luya ka na doon. wala po tin. Kanya naman daw ka. Balik ko yung Oy. Pito-pito nya unom. Oh, sakto no. 20 man. Guys, nga nila ko itong mga itong video karon no. So, please subscribe sa akong channel. Kung bago ka pa lang, please subscribe na. Kung ganahan ka sa mga video, hit the thumbs up and don't forget to subscribe. Stay safe, stay home, wash your hand. Peace out! Wa may nagmas.